Magapadayon ako sa paghimamat sa matag usa. Binaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesucristo kansang kiningalana siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon ug sa malabot. Mayong adlaw diri sa Amerika ug nagmapasalamaton ako sa atong mga kauban nga mga pastor ug mga Christian believers nga nagapadayon sa pagampo alang sa atong pag-angkon sa panalangin nga kanang gisaad sa Malakias 3:10. So alang na itong mga wala pa nakadumdum niini, ani ako magasaysay karon sa matag usa. Ngang ang nagahinabi kaninyo dinhi sa Facebook o sa YouTube nagasukad sa Amerika. American citizen na ni siya o apil ko nga makalinya sa pagkamilyonaryo diri sa Amerika. O tungod kay hingapil man ko niini, ang ako yung tuyo ug tumong niini, mao ang mga alagad sa Ginoo nga mga sinalikway o dinaog-daog o mga wa na intawon panumbalinga. Ni ako karon alang sa kong panawagan sa tanang mga pastor o pastora nga kung moapil ka mo nining kinadinang pagampo, abilto pa akong kasing-kasing sa pagdawat kaninyo ug ngani hingabot na nga ato ang mga pastor o pastora nga ang matag grupo 24 ka mga katawhan. Hingabot na og 5 na, hapit na pod mahuman ang 5. So ako ning pasabot ron pag-ayo nga kutob lang ta sa group 6 kay para nga diin kuan kana bang matutok yun nako pag-ayo sa mga pastor o pastora nga nakinahanglan o financial nga tabang. Ilabi na kasagaraan sa mga pastor o pastora nga akong dawaton nga wala magkadimao ang ilang pagpuyo sa ilang panginabuhi. Kaya kasagaraan sa akong nahibaw-an yun, sa akong pagpaniid, halos ang pastor walay balay. Gumikan kay ngano, nagsalig lang sa parsonage o sa dapit higdaanan sa simbahan. Mauna nga gitukbil yun ang akong kasing-kasing sa langit ng trono nga mututok alang nining mga pastor o pastora nga sa akong pagpasabot mura og sinalikway. O gani na may ubang mga Kristiyano nga sir, pastora ra di ay og pastor ang imong tabangan sir. Naan ako'y napurma sa mga Christian believers ngayong sulod og 24 na ka mga kaigsuunan. Og naapoy na mura og wa pa makasulod, taman lang ko sa duha nga grupo. So abilto ang ato ang Christian believer mudawat og 24 ka mga Kristohanon magtotoo. Kana yung magtotoo. Walay bisyo, walay pagkabugnaw nga pagpangalagad, mao nay dawaton. Pero nagduwa-duwa ka, kanang giingon sa Biblia nga init-init bugnaw-bugnaw wa kay labot niini. Kadto rang nagmanasigon sa pagpangalagad sa Ginoo. So alang niini, pangitaan niyo ang profile name ni Junax Maglinti. Wala diya nga iyang picture may babaye siyang tapad. Yan ang asawa. Muna akong panawagan sa mga Kristohanon nga pagpangalagad nga akong kanang tandugon pod ang ilang kinabuhi nga matagal pod nga nagasukad sa Amerika o karon naghinabi yu ko special ni kay daghang kayo ning sulat o nag-message na ko sir sayang kaayo muapilong tayo ko galing kay napuno na. So ablihan na to ang group 2 sa Christian believers. So pagkasulod, pagka mahuman na ng 24 ana sa group 2, undang na tana. Tama na sa group 2.
og sa pastor ug pastora usbon ko tamar ta sa group 6 para nga din sintro pag-ayon ako ang pagtabang ninyo sumala sa kung gisaad alang sa inyong panginabuhi. Ako nang gisugdan o post ang mga kanta, so pwede na mo magsugod og mga mag-comment mo. Asan dapit ang mga singer, international Christian singer based in America, nga imong giangayan nga sakto ang iyang performance. Pinagi sa inyong pag-comment, pag-share, o ilabi na sa pag-like. Mas maayo nga kanabang bisag dili imong kaila siya. Kung natukma ang imong igdulongog alang siyang kanta nga mura og natandog ka, pag-comment para nga diin may bawan ako nga usa day ka nga hiangay niini. Nanay pastor usa nga milugwa sa tong international Christian singer based in America. Og naay naminaw na ko mga pastor nga murag na kay gasa sa pag-awit. Ayaw lang nga na. Pastora ka nga may gasa sa pag-awit, ayaw lang nga na. Koto barbakaw karon taman nga Biyernes. Unya, pulo ra kabuk ang mga entrante nga akong dawaton. Ni ako'y ipalusot nga hinabi makadiyot mao ni. Kung pag-send nimo sa imong video, ako nang panidan kung angay ba dawaton ang imong pagkanta. Nahiningon ako nga, sir, pwede ba ng Binisaya nga kanta? Naana ko'y gipost nga nag-awit og Binisaya. Naana po ko'y gipost nga nag-awit og Tagalog. Naganin mo nga, sir, pwede ba nga in English lang po ang ako ang awiton? Pwede na, pero bantay ang imong pronunciation. Kay in English naman ko ang imong gigamit. Ilabi na akong gipost ang imong pag-awit diri sa Amerika. So, ayaw lang nga na panidi ang imong tingog kung angay ba moapil niini. International Christian singer based in America. Sa diya nga ikaw ang akong mapili niini. Kung itugot ni sa Ginoo, mingo kung itugot. Ang bot na ko'y pasabot, kung buhusan ko diri sa Amerika og $1 million, espesyal ka na ko nga mahimong international singer sa tanang mga krusada, unya, lainan yu ka na ko og binulan nga panalangin para sa imong gasa nga nadawat sa langit mong tuno. Apan kung ikaw mukanta nini nga wa naghimaya sa Ginoo, wa kay labot. Apan kung ang imong pag-apil nining atong international Christian singer, paingon sa naghimaya ka sa Ginoo, matandog ang katawhan sa imong giawit, hasta po ko matandog. Ikaw ang akong gipangita. Kaya nga naman, himuong ka na akong international singer sa mga krusada. So, ayaw paghatag og video sa imong kanta og di gyud matagbaw ang imong igdulongog sa pagmonitor. Monitor sa daan, sa di pa nimo isend. Naay nangutanan ako, sir, pwede ba duha o tulo mo kanta sa usa ka dapit? Dili pwede. Tagaan atong lugar ang ubang mga dapit. Sa ato pa, sama kung na ako'y gi-post asang dapita, for example sa Tagum, wa na'y taga-Tagum nga makasulod alang niini. Kaya na naman ko'y taga-Tagum isa kabuok. Kung na ako'y gi-post nga asang dapita sa Bohol, depende sa iyang lungsod o wa siya na himutang sa maong lungsod, okay ra siya. Mauna nga kung mahimo, ayaw mo pag dugay-dugay gyud. Pero panalitan og wa gyud mo para mo send to og video. Pwede ra basta dili mo parehag simbahan sa usa ka dapit. Pero usara sama kagabi
Dihaing sent nako og awit maurang pulpituha. Laki ug babaye. So akong ginang nga di na mahimo ka. Ining laki di na mahimo kay na may ako'y gipost sa Facebook babaye. Mao na nga kung mahimo og daghang young people nga singer, pili atong hinashasan. Kana bang maayo sa inyo bang pangbato ba alang sa international Christian singer kay talag sa onra ni kayo. Wa ni may tabo sa tibuok kalibutan karon pa. Unya sa diya nga ikaw ang mapili, hilabihan kada kung plano sa langit ng trono sa imong kinabuhi. Bisan pagbatanon ka, nanangutan ko, sir, pwede ba mga batanon? Nanay batanon akong gipos. Nana po'y tigulang akong gipos. Nana po'y magwalay akong gipos. Depende ni sa akong angayan, inig-send ni mo sa imong video. Ingon tunguban nga, sir, pwede ba nga sistera? Nanay sista ang akong gipos. Depende lagi, basta maayong pagka silbi bang duyog, kana, madawat ka na ko. So muna akong panawagan karon alang sa mga Christian singer nga nanginhanglan ko alang sa international Christian singer based in America. So na pa jud ko'y ipalusot karon mga kaigsunan ko na sa atong group 1, group 2, group 3 o group 4 kay group 5 naman ta karon. Nay na matigdan ako nga naay walay sulod ang iyang murag na ato sa group 2 o group 3 ba to. Nga walay sulod nga waya mo'y nagampo. So kamong mga group 1, group 2, group 3 tabang mo paniid. Dili kay magsalig mo sa kinsay akong gipalista ninyo kung dili kabura pod ang mo maniid. Tanawon ninyo tong akong gipost sa akong Facebook, kinsa ang hinsulod sa 24. Kung kanang orasa, siya tong tawhana nga wa ka sulod, i-message na ko nga, sir, kining tawhana, kining pastora o pastor, mo ni ang wa ka sulod sa ampo. Manginahanglan ko sa inyong report para nga diin og buhusan nata sa langit ng panalangin. Ikaw nga pastor nga unta na dawat na ka, murag ikaw lay gatunglo sa imong kaugalingon ba? Nga unta dili ka angay mudawat sa tunglo. Ang butang ko pasabot nga nanay tao nga ningkamot nimo para sa umaabot nimong ministry o sa imong panginabuhi. Pero wala nimo lang hatagig dakong bili. For example, tingali mo yung kang, sir, wa ko kaapil og ampo kay wa ko yung mo'y cellphone ika send sa imong report. Manawagan ko. Sa tanang pastor nga mo apil ning kanang International Prayer Group based in America, ayaw mo pag-apil og wa mo'y cellphone. Mura na akong panawagan. Pero naa kay cellphone, tungod lagi kay gubaon, na dawat na ka, maningkamot ka. For example, naibalo ka sa alas 2 santo sa alas 3 ka mo ampo. Nagampo na ka sa alas 2 ngadto sa alas 3. Wa man kay cellphone kay naguba. Sumuadto ka sa imong kaigsuonan nga, Brad, pahulmas ako sa imong cellphone be, kadjut lang. Unsa man nimo ni pastor? Kay muhatag kog report nga human ako ampo. Ana ba pila ra paghulam? Mas di pa ka kapalit og load, igo lang ka muhulam sa imong kaila nga pag-report lang nga moyong ka nga kuan na human kag ampo niya na. Kay ngano aron ka matutukan pag-ayo nako sa langit nun nga plano sa imong panginabuhi ug ilabi na sa imong ministry. Sabot ta. Ug ayaw sayangin ang inyong cellphone ba? Nga maguba nga unta nadawat na ka. Paningkamuti nga kanang imong cellphone kung panalitan karon importante kayo, ayaw ibutang sa bulsa. Ibutang sa bag ug mubiyahe manggaling ka. Total mas maayo na mo biyahe ka nga dili maghawid-hawid og cellphone. Kay maayo nimong huna-huna nga nagbiyahe ka, may po nimong katulog kaysa
mag lingkod-lingkod ka sa imong gisakyan unya wa ka kay balo nakatulog ka unya dai nahulog ang imong cellphone nakuha to sa imong katapad hinaog sa una-una dalatong imong cellphone mura lang ka og wala lang ka lantaw ba nga importante na unta nimo puhunan nimo ron pagkakaron cellphone ra sa pagampo pagpangaliya nga diin makaapil ka nining atong mga bulog sa pastor-pastora nga ato nang nalista alang nining atong International Prayer Group based in America. Para sa asa ni? Para sa pag-angkon sa dakong panalangin. Nagpadayon ako og linya diri sa Amerika nga mahimong milyonaryo. Ang akong gihulat-hulat karong simana 395 million. Og di ni madawat sa usa sa kinsang pastora, sayop ko. Kinsa ning Amerikanuha nga angay mo dawat ani og di ni madawat moabot na punig 400 million kapin. So bubintahan na lang ni nga waya mo'y natungnan kay nganuman naa pa ko nagahulat diri sa Amerika nga pinaagi sa inyong pagampo kay og buligan ta nini pamilya mo gayo. Ayuhan ninyo og pagpatalingog ning akong paghinabi karon kung buligan ta bisan gani karong bulan na. Wa na'y problema inig sugod kay nganuman. Pila ra pagpadala na ko kwarta sa atong General Superintendent si Reverend Potenciano Balmoria Tubo Jr. Mayroon ko nga, Pastor, 5 akong napilian ron. Mo na akong kwarta ipadala nimo. Sugdi na ning 5. Musugod na gani ko kanang kamong mga naka-apel gikan sa Group 1, Group 2, Group 3, Group 4 o Group 5 ayaw damha nga di mo apilon ining dakong plano nako. Kay wa ko'y pinihiga ni. Sumala sa kong pag-istorya, kung nagpastor ka ingon nga pioneering work sa bukid, bisan pagdili ka pioneering work, basta nagpastor ka dito sa bukid, lain ka nga tribo. Una-una, gidawat na nako. Kay gidawat man, nagpasabot nga di ka nako pasagdahan o di ka nako isalikway. Way lain nga magbuntaog nga kinagupuhang balay sa inyong dapit sa katribuhan ang imo pastor o pastora. Kaya nga naman nakadumdum ka nga nakiginabi sa Facebook o sa YouTube nga naningkamot para ni sa imong kinabuhi o sa imong ministry. Ako nang gisaysay ninyo mga higalaigsoon ko. Daghang kaayong mga pastor way saktong tulog tungod sa kakakutoy sa ilang tiyan. Ug wa ya mo'y sakto nga income sa iyang pagkahimong karnero ni Ginoong Kristo. Daghan ang nangamatay nga mga pastor o pastora nga way saktong puloy-anan sa nabilin niyang pamilya. Maunay akong giayo og tutok sa nga tanan alang sa mga alagad sa Ginoo kay wa ni paningkamuti sa mga founder nga unta sila gidawat man ning tawhana sa ilang grupo alang unta sa dakong kausa sa pagwalis o pagmantala sa mayong balita. Mura ba og sa akong pagpaniid? Mura lang ba og kanabang gihaylo lang sa lisensya? O gihaylo lang sa iyang pagka kanalaging na-address sa iyang kinabuhi. Sa diya nga ako ning giayo og tultimbang, himbati pag-ayo ang akong kasing-kasing. Kay nga naman, kay nagbasa kog Biblia. Unya sa diyang nagbasa kog Biblia, giayo nako og tutok pagpamalandong ang unsay gisulti ni Ginoong Kristo. Di yun nako kalimtan ng Juan 21:17. Pedro, gigugma mo ba ako? Oo, gigugma ko ikaw. Tagda ang akong mga karnero.
Unsao man nato pagsabot kining gisulti ni Jesucristo nga tagda ang akong mga karnero. Pagtagad hatag og lisensya, kasayon sa nga tanan. Gaan sa nga tanan. Pagtagad kay lamanuhon ka, kay na orden na ka, kasayon kayo na. Apan ka ng pagtagad sa iyang personal nga kikinahanglan. Daghang kayo mga pastor natulog nga way saktong habol. Way saktong higdaanan. Natulog nga way saktong kaon. Basa ang ilang lawas tungod kay gikan sa misyon, nagabian og uli kay lagi galisod sa dalan. Muni akong giayog lantaw. So kamong mga pastor na minaw nako karon, kung dili ka kasabot sa akong gibati, mura bag gihiluan ang imong kaugalingon lang nganong di ka mamati aning klasiya nga naay tawo nga naning kamot para nimo. Tungod ba lang ka sa garbo nimo? Kay lagi dili ta parehag relihiyon. Hinumdumi daghan na biktima sa relihiyon. Daghan mangganing mag-away tungod sa relihiyon. Daghang mga parente way tingugay tungod anang relihiyon. Nga unta Ginoo man ang girumbuhan tanan nila, pero ngano man nga wa nagtingugay ug wa na nagilhanay ingon nga parente tungod kay ngano nagkalasay-klase ang ilang relihiyon. Kay ngano duros lang tabang, duros silang depensa sa relihiyon nga kung imong panid-an ang relihiyon. Bisan pag-asa kang relihiyon na pagdaot nimo naabay relihiyon hinana sa hospital kay gihatdan kag pagkaon, kay gitabangan kag bayad sa imong bayronon sa hospital. Ikaw, Kristohano, namatay anang relihiyon na. Gikan sa imong pagdawat o pagsunod anang relihiyon na. Pagkamatay nimo naabay hintambong nga dako-dako sa imong relihiyon, ubin naabay hintabang nimo bisan na tampo-tampo para lungon. Ang kasagaraan lingion sa reliyon katong buhi. Pero patay na, di na nalingion. Kaya nga naman, unsa pa may ihalad ko na. So sa ato pa na, giapas. Kini dili ni ingon og pag-insulto. Kung dili paghatag og kalamdagan alang sa mga mualagad og reliyon. Og hinumdumi ang relihiyon. Dili na mo'y garantiya nga makasulod kag gingarian sa langit. Kay mismo si Ginoong Jesucristo miingon siya, lisod ang pagsulod sa gingarian sa langit. Si Jesucristo ang kasulti niini nga bisan tuo siya gikan sa langit. Mutuo yung taan niya ang istorya kay ngano gikan gud siya sa langit. Pag ingon niya ang lisod pagsulod sa gingarian sa langit, tutuki, pamalandongi pag-ayo ang iyang gisulti. Kung gisayunan ka sa pagsulod sa gingarian sa langit, hinumdumi si Jesucristo giingnan o hiniingon yun siya, lisod ang pagsulod sa gingarian sa langit. Kaya nga no, hilabihan kalayo. Pero sa reliyon at doora kaayo. Doora kaayo. Mauna mga kaigsunan ko, ang ilang giingon nga duol ra sayon kayo, pero ni Jesucristo lisod. Si Jesucristo na pinadala na sa langit ng trono. Gikan na gyud siya sa gingarian sa langit. Pero hinsulti gyud siya samtang din siya sa kalibutan. Nagministeryo siya, hiningong gyud siya. Lisod ang pagsulod sa gingarian sa langit. Ug masigpit ang maong dalan. Gibutangan pa kanina ang dalan. Pero masigpit lang. Apan mingon si Jesucristo, apan ang dalan sa kalaglagan halapad sa nga tanan. Bantayin ni higala igsuon ko ug pamalandong nga pagayo. Ni ako paghagit sa mata ko sa ayaw pagsalig og reliyon. Ako lang idasig ninyo. Kung na hilo pag-ayo ang imong salabutan, ang imong kasing-kasing nga nahigugma ka pag-ayog relihiyon. Hinumdumi ang nabugti nimo ang imong kalag, lawas ug espiritu. O kining imong lawas nga unya ikasulob na usab ang lawas nga di na manuduton.
tungod kay takos kasuluban ni ini. Giandaman ka og luna matod pa ni Kristo, ayaw kamo kaguol sa iyong kasing-kasing. Sumali kamo sa kanako ug sumali ko usab kamo sa akong amahan. Duha atong saligan. Kaniya og sa langit tong amahan. Kay muadto ako ug magaandam og puloy-anan alang kaninyo. Kay hain gani ako. Tuwa usab kamo. Asa man ang Kristo nga imong gialagad, naraan ang cross nga gabitay? Asa man ang imong Kristo nga imong gialagad, nara sa inyong pulpito? Dili na mao ang Kristo nga akong gialagad bisan pag di ako sa Amerika. Ang akong Kristo nga akong gialagad, ang Kristo nga nabanhaw. Ang Kristo nga misaka paingon sa gingganan sa langit, ang Kristo nga milingkod sa iyang harianon nga trono. Mao na ang Kristo nga akong gialagadan ug mao na ang Kristo nga akong gipaminawan ang iyang mga paghimangno alang sa iyang mga karnero. Tagda. Tungod nining puntuha. Hilabihan kadako kayong pagtagad nako sa karnero ni Kristo. Si Pedro wayo kahimo na. Namatay na lang si Pedro. Wa kahimo. Pero maning kamot ko. Sa diya nga kung ikaw tinuod nga karnero unya mo apil kag ampo nini. Kanang akong gibungat undier kana siya. Di ko gusto nga mahimong mulugwa ning bakak. Kundili akong barugan nga mulugwa ni nga musidlak sa imong palibot. Sa imong kinabuhi. Nga naka pa sa ibuti pasabutan, murabag naka tultol pa kayo ang imong pagtuo nga gipangandoy sukad sa imong pagkatao ug karon na napahimutang sa imong kasing-kasing karon. Busa ayaw paglangan. Siguro ang nagpalo ka sa akong Facebook. Siguro usab nga naka-subscribe ka sa akong YouTube kung naa ka YouTube. Og siguro ang nga diin maka-like ka niini sa akong hinabi. Og siguro ang nga imo ning ma-share sa imong kaubang pastor o kailan nimong pastor ngayon taon siya nagapadayon pa sa iyang kinabuhi nga mapitos nga panginabuhi. Di ako maningkamot para nimo. Sumala sa kong gingon, kutob lang sa ko sa group 6 alang sa atong kinadinang pagampo. Pag humanay ni, ug abtan ta sa Ginoo, kaluyan diyo ta sa Ginoo ni, dili ra ba na mahimong bakak? Ug dili po ni angay duha-duhaan, kay nga naman, di ako Amerika. American citizen ko. Kung ako uni ang matungnan, wa na yamoy babag ni pag-angkon. Tungod kay hilabihan kadako ni, mo na ana ko ituyo ng apil ni para ni sa mga alagad sa Ginoo kay himpunting pagayo ang akong pagtuo pagsalig pagdedikar sa akong kinabuhi niadtong gisulat ni Juan kapitulo 21 bersikulo 17. Busa ayaw lang nga pastor o pastora. Ikaw nga nagduha-duha ayaw paminaw ani kay basong pagalig magdaot kag sayo. Importante kadto lang ginauhaw pagayo kadto lang murabag naninguha pagayo ang akong gipangita kung ikaw mo apil ni duyog sa akong pagtuo kay ako ang tao sa pagtuo nagalakaw sa pagtuo og naga petisyon ngadto sa langit ng trono pinaagi sa pagtuo. Og mga kaigsunan ko akong ipahibalo ninyo kadtong mga usbon ako pagpahibalo kadtong mga kauban natong mga pastor nga nalista mo sa inyong numero unsa mong dapita o nasayod po ka sa unsang orasan nimo nga ikaw magampo ayaw binatain eh. Kaya ba ang naglantaw nimo dili ako. Igo lang kong nagmonitor. Muingon lang ko sa group chat ninyo. Salamat sa inyong mapadayon ng pagampo. Muna, kada group chat, magminsay din kong salamat sa inyong mapadayon ng pagampo.
Di na ko makahatag og lain pang mga mensahe, mao ra to siya. Kada adlaw, maningkamot ko kada adlaw magmensahe ko kada grupo ninyo. Para makaingon mo nga wa mo nako pasagdahi. Ug ikaduha, kanunay ko nagmonitor og kinsa ang hingapil og ampo anang orasa. Kay og sa group nga na apil ka unya naay nakulang ni ana. Ayaw paglangan paghimo og gamang kaugalingon nimong report. Minay ka nga sir, kining number 10 wa ni kaampo anang adlaw pizza. Pagkasunod na pong simana, kining nambira sir wa ni kaampo. Di na lang ko maghimo og pagtudlo kinsay leader anang group 1, group 2, group 3, group 2, o group 4 o group 5. Kamo tanan leader. Aron nga diin kamo usab tanan makahatag og mensahe nako nga kana siya wa kaapil. Kini siya ay na nato yung nakaapil katong nakawa lang nakaapil kay ngano man may bawaan man ako tong nakaapil kay naa may mga mensahe nga dan ako nagampo. Ana na lang na siya para nga din dili kayo mo matingala ngano nga din wa to siya ma-release og panalangin tungod kay ngano naay apan sa iyang pagpanugyan. So kamong mga nagpadayon og ampo ay kabalang ka katong wa ka apil og ampo. Total ang akong gipangita ikaw nga seryoso nga nag-ampo. Og ako magpaibalo ninyo sa di pa ko mobiya nga karong Martes sa Amerika, Miyerkules diha sa buntag alas 7 sa buntag, karong Martes alas 3 sa hapon, ang akong live broadcast attendance na siya. Paningkamuti, sugod karong simana ha, kadtong wala ka attendance sukad masukad. Kung nasakop ka sa group 1, group 2, group 3, group 4 o group 5, ayaw kanang dibilo pa kanang pagkawala nimo kuyog sa akong live broadcast. Kay ngano man maunay kinaimportantehan nako sa pagpaniid kinsa ang mga pastor, pastora o Christian believer nga seryoso nga muapil ni ining pag-angkon o panalangin nga nagasukad sa Amerika uban sa langit ng trono. So tungod kay naap sa nausabta sa itong oras, mangina sa ko nga nakaninyo, kinsa katong mag-awit, dedikado yang kinabuhi, kutob lang ko sa pulo akong dawaton karong kuntisa. Humanini, adto na po ta sa mga pastor o pastora, kinsa ang kinaninutan ni muwali, makasabot sa wali, naputed premyo para niya, unya mahimo siyang international evangelist based in America. Siya ang atong crusader sa tibuok asang dapita nga gitudlo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hangtod sa sunod nga panahon, ako na usab magaingon nga kaninyo, ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Kristo. Amen og amen.